Okay. So, naipangutan na. Mahila brother. Then, ang imong sikta. Okay, mayong gabi. Gabi brother. Sa akong pangalan, ako si Brother Junel Kamisa. Kasi ako kanang membro sa Seventh-day Adventist. Yes. Unya, nabati na ko kaganiha nga gisgutan ng apel ang sa pundok sa Seventh-day Adventist. So, sa ako ang prinsipyo, dili ko mungutana o dili hisgutan ang among pundok. So, kinahisgutan man, agi clarification sa ato ang inyuhang na discussion o pag saysay din sa publiko, gibasa kaganiha sa inyuhang batanon nga nating siya. Gibasa kaganiha ay matod ninyo, una nila kong pangutana, matod ninyo ang pari, adto sa pari, mangutana ang mga tao. Kay ilang katungdanan ang pagsulti ngadto sa tao. Malakias 2 versikulo 7. Mangutana, una na kong pangutana. Dina sa Malakias 2 versikulo 7. Tinuod ba ang gisulti sa mga pari dinha, ang gitudlo ba sa mga pari dinha ang dapita, nagtudlo ba sa kaluwasan sa mga tao o nagtudlo ngadto sa kalaglagan sa mga tao? Mabasa na sa Malakias 2:8. Brother Kaloy, tagaing husay. Okay. Paliw ko, atong basahon sa inyong Biblia sa Mayong Balita. Okay. Mayong Balita, Biblia. Adto sa mga pare. Unsay pangutana bro? Tumugtol ba? Ang pangutana ni brother, ang ngalan ni mo brother? Brother Junel. Brother Junel, ang pangutana ni Brother Junel kay nagisgot man ta diya sa Malakias 2:7 nga dangog nato sa kaparian ang katawhan sa Dios. Ang pangutana, nagtudlo ba ang mga pare o maayong pagtulunan or Akong pangutana, akong balikon ha. sige brother. Kaya sumala ninyo, dunay mga mini nga mga magtutudlo. Unya, sumala ninyo, ang magtinuod nga magtutudlo, nagikan sa mga pare. Wala ko'y problema sa nagtudlo o tinuod. Pero gigamit ninyo ang Malakias 2 versikulo 7, nga sumala ninyo, ang gitudlo sa pare, nga adto ang katungdanan sa mga tao, muduol sa pare, kaya pare nagtudlo din nao, kamaturan. Ang akong pangutana, dina sa Malakias 2, ang gitudlo bagyan sa pare dina, nagtudlo ngadto sa kaluwasan o nagtudlo ngadto sa kalaglagan. Pareho ko pa sa sunod na bersikulo, Malakias 2, bersikulo 8. Apan kamo nga mga pare, bibiya sa kamaturan. Ang itudlo ninyo nagtukmo tinuod sa karaghanan sa pagbuhat ug sayaw. Ilapas ninyo ang kasabutan nga akong gibuhat uban kaninyo. Busa, pakaulawan kamo sa katawhan sa Israel. Tungod kay wala ninyo tumana ang akong kabubuton ug may pinalabi kamo sa inyong pagpanudlo. Mane. Ang imong punto, brother, kinuha bang mga ang isumat din at katungganan ulong ba sa kapitulo 7, versikulo 7. Katungganan sa mga pare ang pagtudlo sa maroon na kaalam. Ang imong komentaryo din ng mga pare bibiya tungkol sa malayon sa versikulo 8. Dili komentaryo nako, akong pangutana ninyo, kanang gitudlo sa mga pare dinha, nagtudlo ba sa kaluwasan o nagtudlo sa kalaglagan? Ang sumala, sunod kasi wala ko sa isa-isa ba Karo. Ako sa tubagon ang pangutana, nagtudlo ba sa kayuhan o nagtudlo ba sa kalautan? Actually, kini siya, ang pare, mga naisunan, yun ang isutan dire, dili man di mao ang pare sa mga Kristiyano. Pare rin siya sa mga Hudiyo. Yung domin ang mga Hudiyo, kung nagpalansang ni Kristo.
pari sa mga Kristiyano. Pero ang Diyos, ang punto din nga ang pari mao'y kitagaan o authority sa Diyos. Pero wa tay question na itong mga pari kanyanto kung nagtuman sila o wala. Pero ang Diyos mao'y gisugo mga pari niya. So sayop ang sunod akong pangutana. So sayop ang inyong paggamit ay sa Malakias 2:7. Ito mo muna. Sa ato pa, sunod akong pangutana. O, kalma lang. Sunod akong pangutana. Malakias 2, versikulo 7 o 8. Diha ka na mo bukuron. Kaya sa gitong no. Ingon na. Di ka magkukod, brother! Bilas lang. Pwede ko na kaya magkulin ko na Joel October. Kung mga ni brother, pwede kami pumutan ng limo. Sige, may problema. Sunod na mga pamutana. Diha sa Malakias 2, versikulo 7 o 8. Kaya inyo man gisulti na sa mga tao nga muna katungdanan sa mga pare. Ingon ka, dili na sa mga Kristiyano. Dili na sa mga Kristiyano nga mga pare. Ang pamutana, anong inyo magigamit na dili man din ang pare sa Kristiyano? Ang pangutana niya, ang igamit namo na ang isugo sa Diyos, ihatag sa mga pare. Karon matay lang mo na itong mga pare, kung nagtuman o wala, hindi man itong pare ni Kristo. Kaya mga pare sa Kristiyano, mao ang atong mga pare karon, hindi mga Hudiyo. Okay. Okay, ngayon magyapon nga magyapon mga pari namin sa mga tuloy ko mga makakasa. Di ba kaya mga magyapon Personal naman na nila. Personal. Ang akong pangutan na God, kanang gitod dito sa Malakias 2:7. Nagtudlo pa na sa kalawasan o nagtudlo sa kalaglagan. Di ko nga sa friend. Isa pa si Kristo nagtudlo yapon. Kaya sa Evangelyo ni San Mateo, Kapitulo 23, versikulo, kung kayo nakita ni Kristo, ang iyong mga kaparihan, ang mga parang mali sa mga audio, mga Levites, hindi ni Paris sa mga ito. Pero, nagtudlo yapon si Kristo sa Evangelyo ni San Mateo, Kapitulo 23, versikulo 3, usa, kinahanglan tumanon o sundon ninyo ang tanan nga ilang isubok ninyo. Kung di masubok, ang authority sa mga pare, sa kinalang sundon sa mga tao. Kaya sila may authority, kaya authority sa mga tao. Diya sa yung ibasa ba Sundon ninyo ang tanan. Ay, sa kanyo, Apan ayaw ninyong sundya ang ilang dito. Monay makita sa katawan na kung dili babab ang bisan pa sa unang mga kaparihan ng mga Levites, nakita sa Ginoo ang kahuyang sa mga pari, makasaga po. Pero mo na siya, kay sila may katungdanan sa pagtudlo sa katawan ninyo. Balik ko na, usa kinahanglan tumanon o sundon ninyo ang tanan na ilang isugo kaninyo. Okay. Layo tas tubag pa. Layo sa tubag. Minaw. Nanong ilayo. Kuha. Relax na. Relax na. Ano ito ba ba? Kautan na rin. Nakupin mo roman mo. Ano yung tawag iso? Okay. Ako pamunta na. Diha sa Malakias 2, versikulo 8. Simple rin yun ang pamunta na. Ang inyong ginon personal na sala sa pare, huwag mo kumungutan na personal sa sala sa pare. Kaya akong kumungutan na ang gitudlo balagi, nagtudlo pas kamatuuran, nagtus kaluwasan, gitudlo ba yung nakalaglagan sumala sa mabasa, kumanin mabasa. Okay, so kung ano ba atong karoon. Sumala diha sa mabasa Malakias 2:8. Ang imong pangutana, nagtudlo ba ni mga pare o maayo o dili? Pero sa Malakias 2:7, kung sa ingon sa Diyos, atong kamo mangutana sa mga pare. May tungod sa pagtulungan sa Diyos. Karon sa mga brother, karon gibasa ni brother Kaway ganina versikulo na tumana ninyo ang akong mga suko, ayaw niyo tumana ang akong binuhatan. Kaya nakita, konektado ganun, kaya nakita sa Diyos na ang mga pare ganun, sunay kahuyang. Karon ang
Ang Diyos may nagsugo, damok kami nga to sa iyang mga pare. Karon ang pangutana niya, ang iyang mga pare, naghimo pag maayo o dili. So, dili nato na siya problema. Ang atong sundon ang Diyos. Kaya ang isugo sa Diyos, nato sa iyang mga tao, sa iyang mga pare. Karon ang pare, kung naghimo siya maayo, maayo. Kung naghimo siya kautan, iyan ang tulupagon. Abay mo tayo na babalik. Okay. O, sige. Okay. So, ang akong pangutan ng mga kaisuna, kinian na mamili siya. O niya. O. Pangutan na, unang pangutan na ako ni mo, brother. Pag-attention po yung mga tinda rin basi kayo. Unang pangutan na ako ni mo. Kung ikaw papiliyon, brother, asa ka magpasakop sa simbahan tinukod ni Kristo, tinukod sa tao. Tuba. Salamat sa nindot nga tubag. Unay tao nga, unay tao. Tuba, tuba. Tubag, oy. Isa sa siya may nangutana. Sige, ayaw sa magtingog. Ay, lagi. Oh, relax. Attention yung mga tinda, attention yung mga tinda. Respect mo sila sa ato ang beliefs. So, ang akong tubag ko ni ato gyud ko magpasakop sa itukod nga pundok pa nang gitukod sumala sa itong diniskas kaniya dili simbahan ang gitukod kundi kamo mo na-discuss na ganiha nga ang discuss na ganiha nga ang gitukod sa Ginoo pundok na sa Marcos 16:18. Diba? Mateo. Oh. Mateo 16:18. Okay, basahon. Ito basahon. Oh. Meron maglaro. Ito basahon. Sige, sige. Basaha. Mateo 16:18. Usa sa iyan ikaw si Pedro, ug sa ibabaw nining bato, tukuron ko ang akong simbahan. Okay, so ako pangutan na brother ang kumalikon. May simbahan, mo ni ang pundok sa katawan ng Diyos. Okay, ang pangutanan ako, brother, asa mo ka magpasakop sa simbahan na tinukod ni Kristo o sa simbahan tinukod lamang ikaw? Okay. Dito ba na ako ganiha? Dito ko magpasakop sa ipundok gitukod sa Ginoo. Correct. Ako pa kay mao man imong gipili ang simbahan nga tinukod sa atong Ginoong Kristo. Karon ginaamang ka na naisakop sa simbahan na tinukod na tinukod ni Ellen Goodwight. Akong pangutan na ikaduha. Si Ellen Goodwight, Diyos o tao? Babat, clarification sa imong pangutana. Lahi ng pagtuo, lahi ng pagsabot sa pagtutukod. Kay ang among pagtuo ni LGY, dili siya ang saman. Dili siya magtutugtog siya ng tubak. At least nagabalo na siya. Na ang among diskarte ay dili magtutukod. Kung dili unsa? Unsa siya? Nakakaplag. Atong mapugutan, pero dili na ko gawaton. Ingon man ka nga si Ellen Goodwight, may nagkakaplak. Ang pautana, nawala ba ang simbahan nga gitukod sa Ginoo? Kasi Tubag. Tubag. Ano yung tubag? Wala mawala. Mo nagpabilin bitaw hangtod karon. Wala tuloy ko mabasa. Ha? Wala. For sure. Oh, tuwa. Nagpabilin gahapon. Wala. Lewas sa ko. Mawala. Lewas sa ko kay Morag. Nagpuli-puli mo ba? Lewas sa ko kay Morag. Puno na yung tubag permente. Okay, sige. Wala naman to. Okay. Okay. So, tubag mo na yung tubag ha? Nagpabilin gihapon hangtod karon.
o dili founder. Kinsa may nagsulti karon sa Ginoo? Si brother o ang libro? Ato basahon diri sa libro gingon diri, year founded 1860 Anno Domini, place USA. Founder wala gingon diri. Nakakaplag. Ang iputan saya, ang iputan diri founder Ellen Goldwyn. Ay sa. Siguro kung madiri mga teacher siguro makahatag og pahayan. Unsay kalainan sa founder o finder? Kalainan ang founder o finder. No? Kalainan. Kung muli mo galitan, founder maoy magtutukod. Ngayon tag finder nakakaplag. So parang din sa libro, kaya ang gibutan din hindi ang finder, founder. Gusto na ito, pangutan na ito, si Googles. Wala klaro, makutan na ito ni Googles. Pangutan na ito, si Googles, butbutol, lili. Butukan si Googles, sinuot, lili. Pangutan na ito ni Googles. Ayaw ng si Googles, who is the founder of Seventh-day Adventist? Who is the founder of Seventh-day Adventist? Pumutan na tahan eh, Googles. Yan si Googles, kung ano yung kapigan. Kaya kasi na bakit loading na diya, be. Loading na po ah. Loading na. Umana ni ako na pimungutan na. Isa na yung pa rin na diya. Basta mo sa mga ayaw na, diya, bisa tingka, basta ayaw. Tunggu kawan, ini lagi ni nak. Characterized by its observance of the biblical Sabbath, its emphasis on the imminent second coming of Jesus Christ, and its fundamental creed, the Bible, and the Bible alone. Officially founded in 1863 by Joseph Bates, James White, Ellen G. Once again, official founded by Ellen White, James Bates, James White, John Andros. Upat ka founder, wala si Hesus Kristo. Amen. Ako na po yung pimungutan na. Ako na po yung pimungutan na. Karon, patayin ako. Karon, para may lalis, tukar man ni si Googles. Kung man ni ginapanan, mamutan nata ko si Katoliko. Who's his founder? Who is the founder of the Catholic Church? Jesus Christ. Is the other founder? Si Jesus Christ, atong pagpakan ng Ginoo ng pagkukulang. Atong panihon ng pangutana. Atong panihon. Which church founded by Jesus Christ? Hindi kita ni. What church founded by Jesus Christ? The Catholic Church. According to Wikipedia, according to sacred tradition, the Catholic Church was founded by Jesus Christ. Catholic Church. Huwag kumakap si Google sa mga kisong kapakan at ng Ginoo. Okay, ako na po yung pimungutan na. Sumala sa imong gayon, which church founded by Jesus Christ? Okay. Matod din no, matod sa tuba, gingon dito. Sumala
Biblia. Hindi lang kayo. Mura na tayo. Kasaysayan. Kinsay naghimo nini. Kinsay nagbuot sa dagan sa kasaysayan. Ako ang Ginoo nga diha sa sinugan, ug ako sa katapusan. Okay. Pwede pa mo na? Okay. Sunod na. Sunod ko. Di po ka pumunta na kasi kay ako sa ikanin para sa itong kaigsoon nga kaya natin karon. Na ang kasaysayan ay nagmugna mao ang atong Diyos. Ang atong Ginoong Diyos. So, iyan ang tinugutan mga kaigsunan. Mao na ang kasaysayan. Lahitong iya, history man to. History. Dili man to. History. His history. Mga kaigsunan. Ato pa kanang kasaysayan o gusto na dili na sila pareho. Lahi ng kasaysayan na history nga tunay fact nga may kamaturan. Ako kung kaya ka na. Pati ba? Ako kung kaya ka ng history ba? History kaya history. History o kasaysayan. Lahi ba na sila? Kaya history o kasaysayan, maulan na sila. Ang mga na din. Ay, tinuon na sila. But, kanang imo nga history, dili mo na fact, kaya imo lang ng history. Sumala sa imong gibasa, ang Ginoo may naghimo sa kasaysayan. Kanang Wikipedia, ang Ginoo naghimo na dili. Tuwa. Ang Wikipedia, ang Ginoo may naghimo na o dili. Tuwa. Tuwa. Ang Wikipedia ba? Wala ko na. Ako pa sa mga nagsisigil. Okay, nagsisigil. Oh. Okay. Grabe yun. Salmo 78, versikulo 2, hanggang pagdali. Okay, Tagalog ko din. Tagalog ko din na rin. Turuan ko kayo sa pamamagitan ng kasaysayan. Sasabihin ko sa inyo ang mga lihim ng katotohanan ng nakaraan. At ang papagal ang Ginoo. Huwag yung pumahintahan natin ha. Kanang tunay kamaturan, mulay atong angay nga sugod. Brother Joey. Sa mga panimitan si Bukid,
O, si Sandro, isa ba? Upat! Diyan ako sa nato ba yan? Sa pagbasa ni Joel, asa ka lang to ang ngalan ni Iso Cristo. Kumbaga, asa nga to ang ngalan ni Iso Cristo. Okay, kumaguna ko. Sumala sa iyong gipahayag, ang founded past tense na. Dili man na tinababangutan na. Asa nga to awa, tani. Sumala sa iyong kauban, ato i-clarify ba? Hindi na to, ato ihanay ang tubag. Ato ihanay ang tubag para maglaro. Sumala na mo din, gipangutana pa ko ni mo, nag-eskwela pa ko. O, mo nag imong gi-personal, latang ka. O, sige, latang ka. O, sige, libre. Ako pumunta na lang kahit ako open forum ano din eh. Ito ang founded past tense na natukod ng daan. Saksi ng mga tao din eh. Pag-ingon nyo natukod ng daan. Sumot na yung pasabot. Sumot na yung pasabot. Ang abot sa energy white. O sa upat ng mga tao na diskutan dito. Natukod na yung daan. Ang simbahan ni Cristo, dili ang Adventist. Founded lagi na akong ipangutan na kaniya. Founded, ang punta na sa ingon siya, pastel, sa sila sumot na yung pasabot, natungkol ka na yung daan, sa dihasil yung jiwal, kung ang upat ka mga tao na nahimong founder, usama ng founder, sumala sa Miraya Wilson, mo ba nagigamit nila? One that found! Atong klaro na nag-iskulan. 1860. Ang hingo ng libro, ha? Ang hingo ng libro, mga kaisunan. Year founded. So year founded, natukod na. So gipangutan na kano sa natukod. Ang hingo din 1860 AD. Okay. Place sa USA. Pili dito sa Jerusalem. Founder! Ang giputan din founder! Ang giputan natin founder! Okay, kamoy ba sa founder, be? O sige na siya. Okay, reserve ka ba siya? Founder! So, dili founder! Ang giputan niya, founder! Ang gipanutan na, founder! Isa may founder! Ellen Goldwyn. Klaro. Hello. Bakaw naman ang sa. Ingon dito, kaya nanggamit ko lagi mo Google. Ako, nanggamit ako sa inyong gipanggamit. Ang ingon lagi sa Google, founder. Founder lagi. Kaya wala problema lagi ng founder. Kaya ang founder, magtutukod. Pamakin mga kakaplat. Ang inyong magtutukod. Ang magkakaplat. Di ba? Isa ka din mag-book sa stand sa 7 day di ba? Ang wa? Okay. Sunod ako mapangutan na. Okay na ito. Ang Katoliko, wala, may iya, magdugso, si Jesus Christ ang sundan. Ang isa sa Batista, ang tanong para ang mga pamilya sa Batista. Ang pamukana na ang berba. Ang pamukana mo nyo, nasayo pa ang Google. Nasayo pa ang Google. Na nagtugaan sa Ginoon na ang founder sa Batista, mga pagkakaroon ng tao, ang founder sa Katoliko si Jesus Christ. Ang pamukana na nasayo pa ang Google. Kung nasa iyo, ngayon sa kanang siya. Sa ako sa inyo Hindi mo. May in-order mo, umuyak ka sa mga bibahayag mo. Ang pumunta na, ang nasa, para kang gawin. Ang pumunta na ng Google, tutugan na si Jesus Christ. Pero, batong pala mo sa sabi, ang pumunta na nasa iyo, kasi Google. sa tubag ng Google, nagpasi siya kung saan may sulat. History. Wala siya magpasi gigikan sa walaan na kasulatan. Kasi ako hindi ng brother. Ako Wala. siya muna. Wala. Eh nga naman, pag inuwi ka na ang founder sa Seventh-day Adventist, di ba ito mauto, nananas Biblia, di ba?
Pero mo lagi, bisa payatan na to ang isaktong edition sa founder. Kaya para nila lagi, ang founder, nahimo manila na mga kanang nagkakaplag. So nagkakaplag is founder. Founder. Ang problema, dahil nandito sila, mo na dili na mag-abot diha. Dili na mag-abot diha. Okay, sa iyang gihatag na kuan ipabasa sa imo ang karayong register na. Kadali saya. Saya. Karayong register na. Di ba ka sa karayong register mabasa na to? Makatutupod o kaplag. O makakaplag. Di ba lang na to? Dahil lagi kag meaning lagi. Di sa ko Ano ba sa akong ng karayong register? Ako na naman. Di man kayo lagi na mag-abot diha. Yung ano, ang isutan man lagi nito, founder, ang founder man lagi, lahi lagi na founder. lahi na siya sa pioneer. Pero, ang problema na ito, kung nagdili ka mag-abot, kaya nga mong ipasapot na selling doon ko ay founder. Para ninyo, founder man, sige kita mag-abot. So, dahil pamakain natin din. O kami pa mga na. Wala ko mo para magpabarok. Wala ka dili ko pwede mautana. Di ba? Mautana, mo ba tramos ka mautana? Correct. Mo na to, ba pero dito mo kanta mo. Wala ka na decision. Di ba ko? Ako sa Terohon. Gano'n naman na sa amin. Kaya nga mong tubak, di man ka mudawat. Di man ka mudawat. Pangunan, tagaan ka di ngayon karon. Ikaw mo baro karon, kaya kami mamutana. Okay. Atong tagaan si brother o 15 minutos. Kami kayo tayo. So, pagpabahoy ng 70 Adventist, ipamatuod niya si Cristo Mahoy Bagputukod. Okay. Tuba. Wala lagi tumanin. Okay lang, sir. Kung gusto ka na mupahayag ka, pwede na ito informative. Okay. Ay, sa una, ang gusto sa una, atong informative, kita ninyo mga lokal. Oh, sige. Lokal lang. Lokal lang din sa Litinos. Okay. So, iwan tayo ng primana. Ako, ako man para magpamatod mo parang sa konstan. Hindi ka pwede mag-vote sa ultima. Ako mo mag-vote sa ultima. Kaya ako mo pabarog. Di ba, kung man ay palaot sa debate? Oo po ni Brother Dili sa question and answer. Di mo ka nabuhok sa among tubag. Amen! Okay, siya. Pili na mamutuwa sa upunan na ako. Diba? Ako rin mo kumukha. Ano yung organization mo? Ewan mo kami
ang pangutana dito po ang ibang salibali. Ano hindi sa tong sagot? Bakit naman ta maglukal-lukal lang ka din? Ano pa naman ito ako? Correct. Okay, so salamat brother. Ato pagpaga na itong ison, mga kaigsunan. Okay, so palayon na. Okay, so palayon na. Correct. Ang nakanindot lang na mo, kay na nagsuko na mo. Ang nagsuko na mo, na ay authority, yan, kaya tagaan ng authority na makahimong dinini. Kontra sa magwali din na walay authority, na walay nagsuko. So, once again, ating pagpaga ng Ginoo, mga kaigsunan! Apa? So, mo rin ang ligri mga kaigsunan. So, ato ni kanungayon diri ha? Ato ni kanungayon. Okay? Okay, masingkot ni nga. Mabuta pa na mo. As, di, ayan din kami sa mga lalaki. Pagpado na to, pag last month na to, kung kanang naay mo, ari diri nga mga kanang mga pastor na nila, mas labi itong pastor versus pastor o yung mga apol. Kita diri, di man ta pastor, pero ito mata. Ang problema lang, no, kung maminaw ka sa Google sa mga kaigsunan, tama na, saya, familiar man siguro mo ni Father Carwin Idgano. Si Father Carwin Idgano, iya nang di saysay, unsay kalainan, niya nang founder of Binder. Ang problema lagi diri, bisa pa ipasabot nato, kung ang atong katbang dili mo tawag, suwak tayo mahimo. Bakit tayo mahimo? Okay. Di man, napay mo na. Kaya nga ito ang mga dire, ang question and answer, ang gusto na mo, biblical. Biblical ang buka. Karon kay biblical man na si Kristo nagtungkol magiging simbahan. Ang pangutana, kinsa may simbahan na. Kung saan simbahan na, kay magkakasitaan man si Kristo, sa iyang nga lang dagan ang magda, o dagan ang malimbuman. Nang gibasiya nato, dili sa kasaysayan. Ewan mang giputan ang ngalan ni Kristo. Pero na may kasaysayan nga nagunat sa mga apostoles, antod na abot ito sa ato mga Santo Papa, tungod ni Pedro. So nakuniktar man ka. Ang karong pangutan na kasila, kung kung sakyan nato itong dibatiha, ngakita nilang goldwine, asa man sila nagunat. Kisa may apostoles na suko nila. Wow. Simula nga nakasimpol. Oh, lagi. Pero naama lagi, hindi malagi ang tanang magtawag sa Ginoo, iya sa Ginoo. Hindi man tanang magtawag sa Ginoo, iya sa Ginoo. Kaya bisa ganyan si Juan, naging iya sa Ginoo, wag hindi ang presensya sa Ginoo. Huwag isisiti 24, wag hindi ang Ginoo. Kaya ang Ginoo, nagod yung simbahan, na iyang gitukod, na iyang giangkong, na iyang simbahan, iyang panimalan. Sumaka ng mga tradisyonal ito ba? Ang problema lang kung atong tuyo
tuyok lagi ang tubag, hindi kita makapot. O na, ang gusto ka na magpagawson, siya mo explain kung sa'yo finger powder. So, diliman. Ay, ang ilang man, ang ilang di ba siya, ang ilang pagsabot. Hindi mo pwede. Hindi naman pwede ang pagsabot. Okay, kung mauna nga ang pagsabot lang, ay di na ito magkinalan ng maestro o mga maestra. Ang mga pagsabot na lang sa mga estudyante, mauna yung tumanong. Kung mga maestro o maestra, ay mauna yung matutlo sa isaktong kahulugan.